May adlaw cool. So karon baron ta mo matutag bukid niya. Nanaman ako papa dito sa bukid na niya. Wanto ta kay magkuha tag bulanghoy kay gamiton ni mama para baligya. So ubanon lang muna ako para makita sa inyo nga gianan padong dito sa bukid ba. So let's go. So na ta dira sa bakilid. Pasaka na ta. Medyo sakaon gini siya. Padung dito sa baba. So dira ko dito nag-video na, wagi ko nag-video dito na yung mga medyo na yung mga balay-balay pa ba kay uban man god. Ganang dira sila ganahan sana videohan sila or di ba maulaw. Mo na nga di lang na to sila mabidyohan dito kay naman sila yung rights bitaw. So sayo kay sila dito karon sila ko papa. Kanina ra sila sayo kay nagtabang man siya glugit dito. Sumapas sa dito niya. Ato tuyo dito. Magguha tag bulanghoy. Gihangak man ang kol. Hangak man ni kol. Pahuway sa tadira dapita. Dira ta pahuway. Oh. Medyo hadlok ko diri usahayo muagi tungod aning mga kahoy nga nagabok na no, mga sanga karaan mo gud siya nga punuan. So kini siya nga kahoy imo na siya gitawag nga naga sa amo ano, pero nara ni sa Tagalog mo ning pambansang kahoy. Lagi ni kahoy diri oh. Ay kahoy na. Kahoy, gitapok ka na ng mga kahoy. Di unahan karon kay na may kuan. Sana na ay hawhi makayo ni way handle ng kamera. Pero ito gamit ng kamera Canon gyapon. Na kuan da santol testingan na to karon kung goods ba ang santol or dauton ba. Pakita na ko ninyo ako agi ana lang para makita mo. Kira kada baw turo man niya laki. So kini manggahan murag di kayo kahinugan kay tungod na dali kay ka daot pa mga daot ka sa gara yung mga hinog anay. Suot gyapon ta butas okay, medyo lapok man. Kini nga prutas po do tambis karaan na ganyan kamatiyon naman. Pakita ninyo de kita ba din pero santol to doolan. Tunay daghan bunga santolan sa una mga dauton man pero testingan na to karon. Panahon sana to. Medyo init na kaya. Pero good sir kaya na. Tara. Pero daghan kay bunga.
Pero magdauto naman ni sugod tingali oh. Singa na nato. Kini pormahan murag aslom gini ba. Ita tani hinog-hinog. Ano nga tagak na uban no? Nataban man ang hilaw. Dugangan na to isa last. Ato rin na to testingan rin na to kung goods ba. Kunya na ta magdain ni kulay kung okay kini. Pinira sa tulo. Pinira sa takwaon na to tulo kay uy, tagak man. Pinira sa takwaon kay ko naman eh sisting ba sisting. Tulo rin ni kabok. Diya nga area dapito side na ako papadihang baraka. Anhaon na to karon. Kay manghuam man taog ganang sana sundang. O nagdaog mga weapons karon. Manghuam ra ta para kita may mukha dito sa Bulanghoy. Lugit dito. Tro. Una papa na kablo. Iyay mordi ko kabidyog taas karon kay hapit na malubat one bar na. Wa ta nakapangandam no. So dali ra kay malubat. So depende lang ni kung asa ra tama natong video na karon. Ano to diri sa Bulanghoy no. Murag ditso na to video karon tungod aning kalubato na niya tong kamera. Wa ta nakapangandam so pasensya na kay mo no. Pero paningkamutan gyapon nato. Video-video na to mga gidagmay lang ba. So ako sa ni ibuton. So kini nagkuha tawag upat na kapunuan no. Nya goods ra man niyo. Murag okay kayo. Kay atong mga tinanom, amo man mo tinanom papa, makita niyo itong mga nga video so naagi gihapon tayo ma-harvest oh. So ako sa ni silang ating no. Ako lang gipakita sa inyo, bahalag hapit na ta malubat. Okay na niyo. Nasoda na to nya balik na ta dito sa kuan baraka para iuli nato ning sundang nya so na ko isulti ninyo so ganina kulbaan gyud dire kay dire sa babaw na nilabay daghang giputyukan ba murag isa ka koloni gito daghan kayo ng labay kulbaan sa kita da so moadto sa ta dire tagi babaw kay na may isa ka baraka anay tanaw to kung naglugit pud sila koy gagaw so tara. Hoy, ngano mo nagtabang? Duwa mo. Nagtabang mo. Tibabaw. Ha? So mo nagtabang. Nagahi mo kay kagluget. Ha? Tabang mo kadagan pa kayo. Kasi lagluget na. Guys. Welcome to my kalubian. So padung na kong uli no. Kay kato sila di pa mo sila mauli kay nagbaon nito sila paniudto nya o pa mo sila na humanog lugit nya nara ako Bulanghoy ako na lang gi sinanglay nako para di kay lisod ba nya hapit ang puni malubat to ang gan kamera. So sibat na ko mauli nako nya pasensya na kayo kung maor ni ato video karon kay mamawi ra ta sunod kay unsaon man hapit na malubat. So dito lang po ta magkita so kung maka video po ko sa balay. So bye bye.